Part, tirada part. Ay wala ni. Hala, og mo tirada di ali, tambay sa tadiri. Nakasuway na ba mo gligo og swimming pool part? Ulagi kabalo ko nga nakasuway na mo. Pero sure jud mo nga ingani kanindot, ha? Pagtarong mo ha, awar guna ninyo og reviewing kayo na. Unya naa po na yung mga nindot nga balay-balay diha o gusto mo magstay. Kanang mag-overnight mo gabi iba. Unya kabalo mo part 30 pa yung surtiha pag adto na mo diri. Sambahan jud ba wa damha. Awa na ninyo una si Papa Coach. Oy si kapobre ba? Nag-una nag-vlog oy. Kabalo mo jud siya man yun na oh, klaro kayo. Pagkalabli sa smile ay mao day kay kita day Google Map may smile labi ay excuse ako kadali part ha kay murna ko nakita ang artista part badulon sa nako ha Ma'am Julia Barreto ikaw ba yan pwede ba picture nya kaning bata ba pre-prehag na atong bata ganina nga pangag may gani dili pangag ay sa kadali part ha eskortan sa nato ning artista part ha mamods ba kay na basin mapakay ba mahug sa hagdanan nah perting luyas hagdanan mapaha dili bitaw part oy i-secure gyud ako ni siya part bahalag ako ang mahulog sa hagdanan part ayo lang ni palangga be kay nako ni sige tarog tikang ha kasi mahulog ka sa kuha so mao na ni mani kaning tapuka din namo part gi-celebrate namo ang Happy Mother's Day ani nga basta kaklaro ang Starpolin Happy Mother's Day pero ang bida ani wa gyud lain kundi ang pinakagwapa namo nga lula si Lula Hilin grabe dako kay magpasalamat aning lula oy kay ugwa niya gianak among mama or papa wala gid mi aning kalibutan na mo nang salamat kay sa inyong duha ni lolo la ha we love you both. So karon makita ninyo nga gina-arrange na ang lamisa og bangko diha kay magdula na lumig trip to Jerusalem. Hello. Kila ka to lo? Ato. Ang nasa kwan Tarpaulin. Muta na mo kung kisa na? Ha? Muta na ko. Ano ya kila na? Murag-murag na nga nilo. Murag na. Ano? Ha? Diskuhan. Buguyan si Lolo sa diskuhan daw niya nakita. So samtang nagapaabot mi sa umang bisita, niadto sa mi sa gawas kay magpicture-picture daw sila. Unya ako pud para makapitik-pitik ko gamay po. Mao magini akong ampay ba basta makasuroy og nindot nga view. Ana man na kay content creator man lagi daw kuno. Unya tan-awa ninyo nang mamitikay nimo da puyaw kay nagpurma mo pitik ko. Pinagawas yung isa ka paa ba. Mao na og naay mga lakaw, naay mga tapok-tapok. Pasensyahin nagyud ko ninyo ha kay mao na gini kong tirada ba. Ay susuportaen na lang ko ninyo ay naunsa ba mamura man mog others. Parehanin nila anti o bagong abot di. Pitik-pitikan to ginagmay. Mas nindot manggod og daghagnaw makita diri sa video kay lain po kay ako arang naw makita permino. Isa pa din nato ikaulaw nitong dagway o kay ka mga gwapo ani atong kaliwat. Di ba tino? Sa ante o naka-green o forest na forest. Nindot jud daghan ta makita diri kay ingon pag nila mas marami mas happy. Okay, maghilom sa ta kay mag-pray sa ta kadali ha. Wala kami mamahalin without you, Lord, and we offer this to you, everything na. So, mao na ang cake ni Lola, combination of white and red. Ang lechon nga wa nay panit kay naulahi og video. Unya next ang dinuguan nga gitaparan og kaldereta nga pork. Ug syempre dili mawala ang isa ka bulig nga saging nga nilungag raw lami kay na. Di ba giampuan naman to kanina no. So unsa may dugayan di mga na ta. Aning hiwa na gid ni si ante oh. Uy, nibalik lig ng panit sa litson lagi. Di ba wala naman na ganino ati kasana ani oy. Sige pagkuha lang mo diha way mauwaw ha kay atuan na tanan. Una lang mo kaon diha kay ako diri mag-video sa ako. Sayang po kay no di na to ni makuha og video nga panagtapo kay panagsarabiya ni. Para pud nati tan-awon pohon kay matigulang gid biya ta dali ra kayong panahon. At least sa kani nga video makita na to sa hitsura na to aning panahon na. Pareha ni o makita na to nga pwede pa ta mo kaog litson ani nga time unya karon kay bawal na kay daghan na magipamati. Nakatawa sa ante o kaway-kaway sabi. Ayos mga followers. Adara, sa wala nakabalo ha. Mao na nagtirada sa litson nga among gikaon karon. Lami kay uy, makaingon lay kag natok-an ko. Adara sa tinalang. Kaway-kaway ti dali ra kay nite. Ay, ite, mga onda ti ha. Basta bata, way lain drumstick kina sa manok ang tirahon. Agay dirita. Wa jud po nagpalkansi ba? Kini may daog sa tanan tapok ko. Nadagi niya si Bini Mika ba o tanawa niyo diha o pakiskis kuskoko dong be. Pero layo ra kay sila aning mag-uyab o tanawa ni. Haranahin kita saan tayo mapunta. At sa puntong ito kay human na magkaon so di gid mawala na atong pampahilis diha. Puryabuyag bud biya itong mga sudan nga among gikaon. Unya samtang gabidyo-bidyo ko ani nga time ba na ako'y napansin ba tabis king aktor sa kuwaw awaw. Oh shit, not good. Unsa may saan ako ni aktora ba tabis man kayo. Ay mao di kay katugon di ay. Tuaras likod kita nyo nagtug na oy turo. Tuara lingaw na kay ng mga bata unsay dugayan.
Grabe, kalingaw sa mga bata ani nga time. Pati po ang mga dagko, lingaw po kaayo. So before mahuman ni nga video no, gusto lang ko magpasalamat kay Ate Myrna Hawthorne sa pag-sponsor ni ani nga okasyon. Salamat jud kayo ti ha, more blessings sa imo ha. Nabusog ug nalingaw jud ang all. Yeah.